Hello mga katiknaw no. Nag-video di ko ron kay nakoy nakita ng mga katiknaw. Kulba akin ako eh. Ako'y nakita ng mga katiknaw. Patay. Sa may diri naman din sa may kapatay ato eh. Grabe murag dugay na gyud to mga katiknaw kay kuan man kanang dugay naman gyud siya. Nang nakuha naman gyud siya kay parte na yung baho ah. Karon mga katiknaw patanawon ta mo sa ning pataya mga katiknaw. Ni lagi patay diri mga katiknaw. Hello ka kay diri ang kuan puta. Kabalo mo mga katiknaw. Nako diri sa mga kuan Ako diri sa kakahuyan. Diri. Nakuha ko naabot na ko diri mga katiknaw kay kuan ba nalibang ko. Ano magsaw ka? Karon mga katiknaw nakoy nakitaan patay. Abot na og 15 say tagiyan o 15 na ano ni si kapatay ani kabaho agyud baho gyud kayo mga katiknaw kay dugay na gyud ni siya ano karon patan-awon ta mong kaning pataya kay aron makuan ni sa mga pulis aron makuan ni diri kung kinsa ning tagian ni kay aron kuan ni diri kinsa nakapatay ani karon mga katiknaw patan-awon ta mo para makakatiknaw araw Isa kang timang! tae pa din ni mga katiknaw tae patay no sabi narungsin ra ko